What's up mga koys? Welcome to my vlog. Boy Bisaya is here. So, na naman juga diri sa kong video. Please talang kog islita ng subscribe na sa ubos kay para ikaw mauna sa sunod na itong mga video. So, let's go. Hi vlog, welcome to my guys. Nga atong pangadjian karon mao ang 5,000 o 8,000 nga ayuda sa gobyerno. Mao kini ang tubag. Afsaya ang pagpanlista. Sa nagdumala aning kortaha, karuha taon niyo paglista, idaghanay nagkagubot aning kortaha tubag. Hapsaya ang paglista. Ug kamo nga naa sa gobyerno, sabta sad taon ninyo ang mga tao ug init silang mga ulo, mao kanay resulta kay wala na sila mga trabaho. O na lang gani na ilang paglaom nga makagunit anang kortaha. Di pagyud sila maapil sa paglista tubag. Hapsaya ang paglista. Wala pa gani ng kortaha, nagkagugot na. Unsaon na lang og maabot ng kortaha, unya daghan pay wa maapil sa paglista tubag. Hapsaya ang paglista. Karuha taon ninyo pagpili sa inyong ilista kay wala ra bay pinilis corona. Halos tanan nagkinahanglan na ng kortaha tubag. Hapsaya ang paglista. Sa mga tao diha sa gobyerno, karuha taon ninyo kay sugo rabnas atong mahal nga pangulo. Nakalista man gani mo atong panahon sa timbuto, hasta pa man ganing patay maapil pa ninyo tubag. Hapsaya ang paglista. Karuha ta na ninyo kay naglibog na ang mga tao. Ug kinsay tuuhan si Cayetano ba ang gobyerno? Amen. Og ikaw nagatan-aw, ayaw lang sa pagdali kay kaya magay nato si Yolanda nga wala na tagigikaon atong panahona. Kini pa bas corona nga na natay us kasako nga ayuda. A few moments later. Og dili ka gusto pangadjian, i-subscribe na din ha. Salamat. So bago ito mga koys, please like and share. Comment down below kung kinsay gusto ninyo atong pangadjian sunod. So, bye bye.